Patayag usa ka barangay garbage collector hubad nga makurintihan sa dihang aksidente nining nasaghiran ng wire sa kuryente. Gila ni Police Major Dennis Tado, hipi sa Usami City PNP ang biktima nga si Antonio Ramayra, 31 anyos, ulitaw nagtrabaho isip garbage collector sa barangay Katadman, Manabay sa Usami City. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima nang hinlo kini sa atop sa iyang balay sa Purok 6A sa Hisgutang Barangay niadtong Hunyo 25 sa may alas 7:20 kapin kulang sa buntag sa dihang na-outbalance kini og dasaghiran sa iyang kamot ang main line sa Misamis Occidental Electric Cooperative Incorporated kon Muelsi 2. Tungod sa maong hitabo na kurintihan ang biktima og natumba kini ibabaw sa atop sa iyang pinuy-anan. Sa dihang may responde ang mga personahe sa Muelsi 2, dali nga gikuha ang biktima sa atop huban nga mapalong ang linya sa kuryente o gidala sa Mars Medical Center aron kini maatiman. Apan gipadayag ni Dr. Ryan Robiego, attending physician, nga dead on arrival kun DOA ang nasangpit nga biktima. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.